Nawang tato. Dili na ikaw magpatato. Bayot jud ka jud. Basta ka di na ko patato. Kabalo na ko nganong dili ka magpatato. Kaya naman, Nahadlok ang hana. Ito ibiya kay ka sa iya ha. Tawagi ito nagtato sa imo na magpatato ko. Be! Pre! Pre! Nang naana po ning bataan ni dire. Sa mong ka Usa po tuyo nimo sa muka nimo ay. Nana pud ka diri ah. Likay-likaya naman ko nimo. Mangutang na pud ka. Sinutang dili uy. Sa unar man to kay nihangalan ko kwarta. Kabalo ka pre no, kadaanhin nimo sa kuan adyo mga dili nindot nga mahitabo ba. Malas kay ka. Grabe nga na jud ko. May pagbuli ka sa inyo ha. Dili pre na ko tuyo si mga pre. Unsa pud tuyo nimo? Na ako'y gusto ipakita si mo. O unsa man imong ipakita be? Tanawa ang tato. Dako kayo. Iskot man bataan mo na magbatang way buot. So, pahinambog siyang tato. Nabugoy tato oy tanawa. Sus. Kagamay nga dugay na kayo. Unsa dugay na? Unsa minalag dugay na preharam gyapon ng tato, maor man ang sakita. Sus lahi na karon 2025 pre. Nag-upgrade na sila. Nag-upgrade og Dagom. Buloy Sus katawa ra ka pero sakit na kay karon. Kasi nasa dagom sa 2025? Sakit na kay karon. Buang-buang bataan ni unsa man na mas dako ang itato sa imong nga dagom? Bayot jud ka kay di ka magpatato. Dili na ikaw magpatato kay nana ko itato, plus napa ko itato diri sa likod tanawa. Oh, tanawa unsa nakadako? Kadugay na ano oy. Laro na kadikado. Mora lagi hapon ang sakita, mora ang kuan na tato ra gyapon. Di na ko patato. Bayot jud ka jud. Basta ka di na ko patato. Ay kabalo na ko nganong dili ka magpatato. Kaya naman, Nahadlok ang hana. Ito ibiya kay ka sa iya ha. Unsay giingon nimo? Nahadlok ang hana. Putik kamay. Kamo mahadlok mo ko ni Hana nga ako may nagdala sa relasyon namong duha. Ah, di jud. So gusto ka magpatato jud ko. Oh. Simbolo sa akong kaisog. Sige. O sige ane. Tawagan ang nagtato nimo anang si tawagan nimong tato. Mo na gitawag nga koy. Mura may nagpantat nga ng luspad. Pantat ng luspad. Tawagi ito nagtato sa imo na magpatato ko. Patato lay ka pero minimal ra na mga pirma-pirma, heart heart. Na mga pangalan-pangalan wa man ay pulos. Nakaloko ka sa kuha pre. Nakatesting na dako kay nga tato. Nakatesting kag layon. Wala pa O ko. patato og layon. Asan may butang? Sa tail, sa lapalapa. May sakit oy. Full back sa likod. Full back. Kanang isog nga layon mao nang tawagin na nang nagtato nimo ina magpatato ko. Layon full back sa likod. Gihagit jud ko ni. Mas sige na tawagin na. Sure ka ha? Karon dayon, ina magkita rami sa balay. Bantay ka. Sige na. Dagan! Sumoto mga boss to, gipatawag na kong amigo ni pare para magtato sa kuha. Layon akong gusto para maingnan nga stadyong isuga. Di man gud ko ganahan na ng ginaingnan lang ko nga under ko ni Hana. Ako baya jud ang balaod sa amoa. Napakaangas. Napakabangis. Tanawar gud ng lawasa nga hastang lamia. Ay, I mean hastang gahia. But anyway, wanay daghang storya. Unsa pa man atong dugayan? Atuwa na ning sugdan para taas ta og agi nga mahuman. Matay medyo sakit-sakit jud siya pero kaya ra. Sa tinuod lang no, lahi man gud pud sa feeling pag makita nimo nga medyo dako-dako na og agi. Wow! Bisan pag nasakitan ka pero makahappy. Be! Dugun mo? Nagpatato. Nagpatato? Oh, ug layon be tanaw para gahi kay ko. Ay, ano yung tubig ko? Puro ka ka! Gahi ka! Gahi ka! O, dili man di ay, pangabot na dito! Layo na to ni boss. Circumcision ang gruta. Ah, magkambos ako. Ingon gahi.